Usahay ihatag sa Ginoo ang atong gusto aron ipakita nga dili day mao atong gikinahanglan. Usahay ihatag sa Ginoo ang atong gusto aron ipakita nga dili day mao atong gikinahanglan. Nay mga butang kabaluta mali. Nay mga butang kabaluta dili nato kinahanglan. Pero usahay sa sige nato kumpara sa atong kinabuhi sa uban, sa dili nato kinahanglan gusto ko nato naa sa ato ay naa sa uban. Ya kanapyan sige tagtanaw kung unsay naa sa uban dili nakabantay kung unsay naa sa ato. Kung hinungdan dili nato mapasalamatan ang Ginoo sa iyang kaayo ay mas focus ta sa nahitabo sa kalibutan kaysa sa gibuhat sa Ginoo sa atong ginabuhi. Wala sila kabantay nga from the beginning ang Ginoo wala nagkulang sa ila. Kato nang miabot sa point ay nahinay na nilang nadaot sa Diyos sa ilang ginabuhi. Pero kapalanguin sa ilang problema, imbis na magpasalamat bukudahig sa pagkakalam doon sa Diyos, sige ho nila kumpara nila kahimtang sa uban. Maot ka ayo na nga kinaiya. Kanang kinaiya ka magsigig kumpara sa imong kaugalingon sa uban kaysa tinuod lang hagbay ra kang ipanalanginan o alang yun ka nakadaig sa Diyos tungod kay mas dipili nimo nga mutanaw sa uban kaysa sa gibuhat sa Diyos sa imong